Si Meluya ko karon ba? Aluya, uy. Ay maipit-ipit mandahanin kantahanin. Maipit ang mananap. Ang akong kaingin, ako nang itodling. Ipuksan og mais, kilin niya hagsaging. Namuhi kong hayop, kabaw baka kanding. Sa kapobre nagpabilin. Ang ako nga darling, nga hamis og aping. Kay adlaw Domingo, nangaon mig chowking. Napulo ka kanding, dako ko og halin. Nagpalit ko og XRM. Ay nakapalit og XRM ang wananap. Pero si Meluya ko karon ba? Aluya, uy. Maipit ba tayo ni kantahan eh? Pastil lang si darling, happy sa beginning. Sakay sa XRM, short nga piting-piting. Kay danlog ang dalan, wa mi kabalansing. Kaming duha mi kaliring. Sa Lunes nga morning, nag-gool si darling. Kay brand new ang motor nga XRM. Siya na palaka, kay wala ko'y license. Kung madakpan basin, ma-impounding. Nang labay ang adlaw, bulan og simana. Nagmahal ang bugas og ang gasolina. Ang akong XRM, ako nang gisiling. Naapil kahalin akong darling. Nag-inosara na ako sa kaingin. Masulobon kini akong kasing-kasing. Sa akong pagmata, wala ko dahuma. Damgo nga may sadness ending. Ay, pwerte ko ula, oy. Saon, damgo naman